Tara na! Ubani ko sa akong kusina. Kuyog si Ate Althea. Unsaon pagluto ang binignit? Binignit nga inato. Gamit ang kamote, saging, tapioka, gamayng pilit aron mulapot, sago, sugar, og lubi. Gamit ni ini, makaluto na kita og lamian nga binignit. Tara na, ubani ko kay atong sugdan sa pagluto. Unahon nato sa paglunod, magdungan ang tapioka og ang pilit. Karon ato nang ilunod ang pilit. Isunod nato paglunod ang tapioka. Kulaton nato ang pila ka minuto hangtod maluto ang tapioka ug pilit. Pakusga nato ang siga. O kayon panagsa aron dili mo pilit. Samtang naghuwat ta nga maluto ang tapioka ug ang pilit, ato siyang takuban ug atong andamon ang tuno sa lubi. Human sa pipila ka minuto, nibukal na ang atong tapioka ug pilit. Sa dili pa hingpit malata ang pilit ug tapioka, atong isunod paglunod ang kamote. Kamote nga nagkalain-lain ang color. Human sa pipila ka minuto, ato na pong isunod sa luto ang saging. Atong ukayon, huwaton nga maluto, una isagol ang tuno sa lubi. Atong ukayon, ug isunod nato ang sago. Huwato nato kini nga maluto. Una nato ilunod ang sugar. Atong isunod ang pagbutang sa sugar. Human niini nga sugar, atong ukayon huwato nato kini nga maluto. Samtang nagpaabot sa iyang pagkaluto, atong anamon pag-ukay. Karon atong ibutang ang panapos nga tuno, ang espiso nga tuno para toppings. In 3 minutes, maluto na kini. Mauna kini ang atong binignit.
Wow, lami na kaayo. Perfect. Ready to serve.